Mura to ya guys. Gidaw, gidaw. Lah. Okay, natusok. Ayan na. Ayan na. Okay, samad guys, samad dito guys. Hey, what's up guys, no? Magpabagtikay na may og unsay mga style sa mga unsa na personal personal. Unsa nga nanay? Mananggutay guma. Mananggite. Oh, mananggitay guma. Pabagtikay may og unsay mga style mo. Okay, kana nakapula may muna. Paminaw mo. Kana Saan nakapula. pag pananggat? Oh, sige, let's go. Oh guys, tanawa akong talin. Talin dah. So posisyon mo diha. Posisyon gamitig nga Sunday style. Man, nasangit na sa bungkol guys. Kusog-kusog siya manangot kasi oh. Lah, nangapahak na ah. Balag dagog mata ah. Maor to? Maor to yung style? Ako, ay wala to. Okay, sa style mo, pakita mo yung talin. Style na. Saan ako pananggot? Sige. Sa talent mo daw. Anal sura man kayo bay. Ikaw ka na? Ya, usal sura oi. Alas, samad bay. Allah ka. Allah. So nahapa-hapa man. Yan, magyabo mo og tubig, talawan ninyo. Buslutan bagol. Sugan. Pero to style mo? Mura na Eh, wala na eh. Ako be? Saka-saka. Ako be? Okay guys, no? Ang tawag ng style ha? Lakal induta na oy. Tama to guys. Mura to ya guys. Gidaw. Lah. Okay, natusok. Ayan na. Ayan na. Okay, samad guys, samad dito guys. Parto. Ay, step to. Gi. Larga. Kaya nasapyat. Nasapyat. Lah. Nasangit sa bungkol ba? Karalo kayo. Allah. Wala niya mo, wala. Putol ko sila so. Oh. Ah? Agoy. Itu masih. Kandos iduot pa, sige pa, iduot pa gid. Ano pa? Lubong. Atay ko buang lagi. Koy, wala gid mo gid. Nantawa. Tro? Tro. Tusok kay murag gibiyan og iya ba kanang aray nako. Lah. Karon guys, ako pod guys. Si Barag. Tano sila guys. Minus 30 guys. Bisa pag wala na siya guys, naon na guys. Na, balik na. Berat na sa piat pula. Sige ko sa dako guys. Balik sa dako guys. Ang rap sangkot ba sa Magapog pruda. Ito guys. Asli tuyok mo guys. Nga lang tulong mo. Bagkuman sangkot guys, ana ding so. Guys. Daw iduot. Iatras. Sige idot. Sige kana gyud. Hindi mo gurni kabalon ning bataan ni idot-dot na. Now, anan tipas nag-dalan. Pas alala no. Hapit na. Tipas nag-dalan siya ay tarong dalan dito ning agi. Mura ra kog siya god. Nay tarong tao pero sa lain ni agi.